Kini ang GMA Regional TV, One Mindanao. Aniya na mga dagkong balita karong adlaw sa One Mindanao. Clearing operation sa nahugmak nga tulay sa Barangay Calyawa sa Davao City tungod sa baha. Gisugda na, Bailey Bridge itukod. 69 ka undocumented Chinese nationals nga nadakpan sulod sa steel company sa Misamis Oriental. Gikasuhan na. Legal counsel sa kumpanya. Kumpleto daw sa dokumento ang maong Chinese technicians. 20 anyos nga lalaki, patay human gikulata og na disgrasya sa Kidapawan City. Pamilya sa biktima nanawagan og hustisya. Tulo ka mga balay sa Barangay Sentro San Juan sa Agdao, Davao City nasunog. Usa ka Japanese non-government organization misulat sa United Nations Human Rights Council kalabot sa interim release ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte. Og labing unang Philippine Tarsier sa Bangsamoro Region nasiplatan sa Marogong, Lanao del Sur. Kini ang GMA Regional TV, One Mindanao. Mayong hapon, Mindanao. Ako si Sara Hilomen Velasco. Breaking news mga kapuso, dunay mga individual nga natabunan dihang nahugno matud pa ang parte sa sanitary landfill sa Barangay New Carmen sa Tugbok District, Davao City karong hapon lang. Ang detalye sa live report ni Argil Relator. Argil? Sara, usa ang kumpirmadong patay samtang duha pa ka mga senior citizens ang padayong ginapangita human nga matabunan sila sa mibigay nga parte dinhi sa may sanitary landfill sa Davao City. Alauna karong hapon dihang namatikdan sa mga residente nga namuyo sa Purok 8 Barangay New Carmen, Davao City nga nibigay ang likod nga bahin sa sanitary landfill. Resulta, i-bar down ang mga basura padulong sa mga balay nga nakatukod sa ubos nga bahin. Sa kadaghan sa mga basura, natabunan og nadala matud pa ang pipila ka mga balay, lakip ang Pinoy-anan sa duha ka babaeng senior citizens nga wala pa ikita. Usa ka 30 anyos nga lalaki ang kumpirmadong patay human nga matabunan sa basura. Duha ang samdan nga parayong ginatambalan sa ospital. Aniya ang pahayag sa kabanay sa mga biktima, ingon man ang kapitan sa Barangay New Carmen. Lagapak paana. Pagabot sa ubos, ning kuan siya, ni tabyo padung di sa babaw. Ning dahili padung dito, patuyok. Kana siya dirpita. Iya ka mo asaman mo. Kami dito mi sa likod sa balay, naghinakutay mi sa baktin. Moto kong baktin dito akong gidala. Dugay na mo dinhi. Dugay na oy. Kaya sa kuno kay. Igsuon ako. Suon pro, pila edad ato mo? Kuan na to siya. 31. Base lang po sa nakakita sir, kalit gid daw kay sir nga ni dahili ang basura. Kaya tungod pila kadlaw magugulan bugat ang basura so ganina mo to nilihok gid siya. Sara dinhi sa may sanitary landfill ato makita no kini ang likod nga bahin kung asa sumala sa residente nga ato nakahinabi kaniya nga kabanay sa katong mga tabunan kini matud pa ang likod nga bahin ug diha gikan ang basura nga ni bar down padulong dito sa ubos kung asa tungod sa kadaghan sa mga basura nga nibaba padulong sa ubos nabanlas no lakip ang katong Pinoy-anan sa mga higay pero kaganina wala matud pa nangahig ang katong mga biktima apan naa lang sulod silang balay tungod matud pa kay nabanlas silang balay nipaingon pud sila dala dito padulong sa ubos sumala pa sa usa ka residente sumala siyang kabanay nga posible matud pa nga kining katong natabunan nga usa ka inahan sa katong namatay o katong iyang iyaan posible matud pa nga naa na sa tunga no sa kining basura busa sumala ni barangay kapitan kaganina nga kinahanglan matud pa nga gamitan og backhoe ug heavy equipment aron nga makuha og makitaan ang katong duha ka mga senior citizens nga hangtod sa karon wala pa ikita kay natabunan sa mga basura. Sara. Okay, daghang salamat ug amping mo diha, Argil Relator. Gisugda na ang clearing operation sa nahugmak nga tulay sa Barangay Calyawa sa Davao City tungod sa baha. Samtang dunay temporary bridge o Bailey Bridge nga itukod ang DPWH Region 11. Ato ibalik si Argil Relator. Gisugda na sa DPWH 11 ang clearing operations sa nahugmak nga tulay sa Barangay Calyawa, Davao City. Resulta sa dakong bulog sa tubig baha nga midakayday sa sapa sa milabay nga gabi.
Gipaklaro sa ahensya nga anaalang sa 6.79 million pesos ang pondo sa pagtukod sa maong tulay nga kabahin sa 184 million pesos nga 2017 bypass road project nga nagkonekta gikan Tigato hangtod sa Fatima. Force majeure ang nahimong rason nga nung naguba ang tulay. Kay tungod sa kakusog sa pagbaha nakan kalang approaches niini which led to the collapse of the bridge. Palisuray karon ang pagtabok sa mga residente sa Sapa, padulong o pabalik sa sentro sa Kalyawa. Hinoon, dunay alternatibong ruta. Mamahimong muagi ang mga motorista sa Katuwalan Road. Nanawagan ang barangay nga mapadali ang konstruksyon sanglit apektado ang mga industriya. Ang ginahimo nako itaod sa area nga dito muagi na sa Puro 14 Sitio Quarry, bound to Barangay Katuwalan, Panabo City, naog po sa Sitio Manaklay, Barangay Kalyawa, adong downtown Buhangin. We intend to finish katong ato ang Bailey Bridge within 2 to 4 weeks, no? Sa karon nagadesign na pud ta og bagong tulay which we will include sa atong proposal for inclusion sa GAA na 2027. Gidala na sa DPWH 11 sa area ang asset sa gamiton alang sa pagtukod og Bailey Bridge nga mao'y temporaryong kagian sa mga residente. Sugdadayon ang pagtukod niini human sa clearing operation. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Orgil Relator. 1 Mindanao. Patay ang maglola human maano dihang naabdan sa paghaguro sa tubig sa Sapa sa Digos City. Sa impormasyon gikan sa Digos CDRMO, mitabok ang 65 anyos nga lola sa Mati River sa Barangay San Agustin. Kuyog ang iyang 5 anyos ug 7 anyos nga apo. Banda alas 4:30 Martes sa hapon aron manukad matud pa sa pagtabong sa birthday sa iyang pag-umangkon pagkaugma sa Barangay Mati. Apan dihang naabdan sila sa ulo sa baha sa Sapa. Hinungdan nga naanod palayo ang lola ug ang 5 anyos nga apo. Nakalingkawas ang 7 anyos. Bandang alas 9 sa gabi dihang nakita ang patayng lawas sa lola sa Balutakay River nga sakop sa Kasigbit nga lungsod sa Hagonoy. Samtang Miyerkules sa buntag dihang na-recover sab ang patayng lawas sa bata sa Tiguman River. Ginapangayuan pa og pahayag ang nahibiling kabanay sa mga biktima. Mga kapuso, walay low pressure area o bagyo sa sulod o gawa sa Philippine Area of Responsibility apan posible gihapon ang mga pag-ulan. Sa Luzon ug Visayas, easterlies ang mipatigbabaw nga posibleng magdala og mapanganuron nga kalangitan ug isolated nga pag-ulan sa pipila ka lugar. Samtang sa Mindanao, epekto sa localized thunderstorms ang mga pag-ulan. Base sa datos sa Metro Weather, gipaabot ang mga halapad nga pag-ulan sa halos tibuok Mindanao. Busa magpabiling alerto sa posibleng pagbaha o landslide. Atong sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao, makauban nato si James Paulo Yap live sa Cagayan de Oro City. James? Salamat, Sarah. Gikumpirma sa Office of the Vice President nga nadawat na nila ang summons gikan sa Senate Impeachment Court alang kang Vice President Sara Duterte. Gipangunahan ni Senate Sergeant at Arms Officer in Charge Manuel Parlade ang pagsilbi og written summons. Sumala sa OVP, nadawat na nila ang summons mag alas 11 kaganinang buntag. Ubos sa Resolution 39 o ang Rules of Procedure on Impeachment Trial. Dunay napulo ka adlaw nga non-extendable period. Si VP Sara aron mag-file sa iyang komento labot sa Articles of Impeachment. Adlang Lunes dihang nag-convene ang Senate Impeachment Court, di nanumpa na ang Senator Judges. Dinhi gimando sa Senate Impeachment Court ang pagpatawag kang VP Sara. Gibasura sa Korte Suprema ang motion ni Senador Ronald Bato de la Rosa alang sa Temporary Restraining Order o status quo anti-order aron pugngan nga ipatuman ang ICC Warrant of Arrest. Sa botong 9-5-1, gibasura atol sa gipahigayong special session sa Supreme Court en banc kaganinang buntag ang hangyo nga mahatagan og TRO og status quo anti-order nga gisumite sa senador. Sa mga petisyon ni Senador De La Rosa, nangayo siya og TRO og status quo anti-order aron pugngan ang DILG, DFA, DOJ, PNP, NBI, Bureau of Immigration, AFP ug CIDG sa pagdakop kaniya ug sa International Criminal Court base sa bisan unsa nga warrant of arrest gikan sa ICC, red notice og diffusion nga gikan sa Interpol
o bisan unsang langyaw nga hudisyal o quasi-judicial nga instrumento nga walay warrant nga naggikan sa korte sa Pilipinas. Apan giklaro sa SC nga ang interim relief lang ang ilang nadesisyonan, resolbahon pa ang main issue nga gipasangat sa matag partido sa ilang pleadings ug motion sa main nga kaso. Gipangayoan pa og komento ang kampo ni Senador Bato labot niini. Gikasuhan na ang kapin sa 60 kag giingong undocumented Chinese nationals ug usa ka Pinoy nga nadakpan sa mga otoridad sulod sa usa ka steel mill plant sa Tagulwan, Misamis Oriental. Apan legal counsel sa maong planta midepensa nga adunay mga papeles ang mga dinakpang Chinese. Ano ang report? Human ang nahitabong operasyon sa National Bureau of Investigation, Philippine Anti-Organized Crime Commission o Department of National Defense sa usa ka steel mill plant sa Tagulwan, Misamis Oriental niadtong adlawng Sabado. Gibutyag sa karon sa mga otoridad nga hingpit na nga napasakaan og kaso ang 69 ka mga Chinese nationals nga giingong walay mga igong papel ug usa ka Pinoy. Violation of nuclear safety regulation, labor laws, immigration laws, and consumer protection statute. The NBI further discovered that 52 of the foreign nationals were found without valid alien employment permits, while 30 lacked valid passports and immigration documentation. The NBI's Corporate and Intelligence Investigation further established that Sanjia is allegedly linked to Tony Yang. Gidala na sab sa kauluhan ang mga dinakpang Chinese nationals ug didto gipasaka ang kaso pinaagi sa National Prosecution Service Manila. Apan sa official statement sa steel mill plant, pinaagi sa ilang abogado, gihimakak niini ang pahayag sa PAOK ug NBI nga walay dokumento ang maong mga Chinese national. Sumala nila misulod sa reglamento ang mga Chinese nga gitawag nilang Chinese Technical Personnel. Gibutyag sab nila nga adunay radioactive materials sa ubang mga raw materials sa paghimo og bakal, apan anaa lang kini sa low level ug misubay kini sa regulatory compliance ug industry standards. Regards to paggamit ng radioactive materials, yan ang isang pinagdudugtong-dugtong pa natin ngayon. That is what we are trying to find out. Saan ang gagaling itong mga materials na to that is contaminated. Samtang tulo ka adlaw human ang nahitabong raid sa maong planta, sirado gihapon kini. Busa nagpakitabang na karon ang dili maubos 300 ka mga empleyado sa maong planta nga makuha ang ilang mga sweldo. Amo manggudya ma'am kay ang pila ka pamilya ang magutman manggod. Luoy kay mga bata. Sige kayo, bala na kami nga di mga kaon mga bata ang importante. Hinoon gisiguro man sab sa Department of Labor Region 10 nga mahatagan sa ilang ulahing sweldo ang mga empleyado sa steel mill plant. The Department of Labor has allocated 296 worth of tupad or the tulong panghanap buhay para sa mga disadvantaged workers. 296 persons for 15 days and they will be having a salary of 500 per day. So muna ang atong intervention, immediate intervention for the affected workers. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao. Patay ang 20 anyos nga lalaki human gitabangan og kulata ug nadisgrasya samtang pauli sakay sa iyang motorsiklo sa Kidapawan City. Inahan sa biktima buot ipa-autopsy ang patayng lawas sa anak aron makumpirma kung sa disgrasya o sa pagpangulata ba ang hinungdan sa kamatayon sa anak. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Kita sa video ang paspas nga pagdaga ni ining nakaitom og t-shirt nga lalaki samtang ginagukod sa mga kalalakinan sa kadalanan sa Kidapawan City Lunes sa kadlawon. Hangtod nga na corner kini sa usa ka parkingan sa mga motorsiklo og gitabangan og kulata. Nasuta nga ang maong 20 anyos nga biktima dali ra sab misakay og motor aron muuli sa balay niini sa barangay Magpet apan nadisgrasya kini samtang pauli. Gilayon kining gidala sa ospital apan namatay gihapon samtang ipatambalan. Matod sa inahan sa biktima, miduaw ang iyang anak sa usa ka bar sa maong lungsod aron makikita sa iyang uyab. Apan nakatulog matod pa kini gumikan sa kakapoy sa trabaho. Apan nakamata daw kini human nabantayang gibastos sa usa ka lalaki sa bar ang iyang uyab ug iya kining gisumbag.
nalimpungawan siya, sir. Nasumbag niya sa ilong, sinidugo. So, mo na to, nigawas na sila dayon kay para musibat na akong anak. Pag abot sa gawas, sir, dito naman gyud siya gigukod og pila ka taon. Dito na gyud siya na corner gyud sa giharangan na siya, so gipalibutan na siya. Ang naangkong samad sa lawas sa iyang anak, mao kuno hinungdan sa pagkadisgrasya niini. Siyempre, dagan na kay dugo. Abot niya sa may matiyo, wa na kabalukong barag, nagbarag-barag na gid daw yang lakaw. Kay ginasundan man sa yang uyab. Dito na murag gibangga atong gamay kay nga poste dito, gibangga lang niya ang motor niya dito. Nakatindog yapon ang motor, nahapla siya dito sa nahulog ra siya sa kanal. Apan matod sa Kidapawan City Police nga sa medical findings sa doktor, head injury ra ang hinungdan sa kamatayon sa iyang anak. Busa ang siyam ka mga kalalakinan nga gingong mikulata kinsa mipatimaw sa Kidapawan City LGU dili pa makasuhan og homicide. Depende po, no, kasi yung altercation na nangyari doon sa sa inuman, accordingly itong namatay ang unang sumuntok doon sa mga binatilyo din. Imbestigahan pa natin, sir. Busa buot sa kabanay nga ipa-autopsy ang patayng lawas sa biktima, ginakuhaan pa og pahayag ang mga nangulata. Ipa-autopsy gyud namo ni kung kay ilang gipalabas lagi lahi kay katulang aksidente gyud daw ang nahitabo, so dili gyud namo madawat nga aksidente kay gikan na dito kulatado na siya. Panawagan gyud namo hustisya gyud sa akong anak. Kauban si Bong Vicencio, Efren Mama, 1 Mindanao. Ang GMA Regional TV, 1 Mindanao. Tulo ka mga balay ang nasunog sa Barangay Sentro San Juan Agdao sa Davao City kaganinang buntag. Nakaalerto si Argil Relator. Nagkaguliyang ang mga residente sa Ali 2, Barangay Sentro San Juan Agdao, Davao City, Miyerkules sa buntag. Iyahay silang luwas sa ilang mga gamit pagawas sa mga balay. Gilamoy naman gud sa dakong kalayo ang usa ka balay sa lugar nga ipanag-iyahan matud pa sa pamilyang Sudaryo. Mitabok ang kalayo sa duha ka katapad nga balay. Nikalit ra mag-asun ilang balay. Nga buylo lang kayo. Dili padung sa mga kitaas mo lang mo. Dihang gideklarang fire out, duha ka mga balay ang naugdaw, samtang usa ang partially damaged. Ang barangay gisiguro nga dunay temporaryong mapuy-an ang mga apektadong residente. Naman tay medyo luxury man tag evacuation center nato diya sa barangay. Ato lang sa ning ato ni sila karong pangutanon ug ganda man sila mo tapon dito sa kuang mga temporary shelter nga gigahin na alang kanila. Ginaimbestigahan pa sa BFP ang hinungdan sa pag-ulbo sa kalayo, ingon man ang danyo sa maong sunog. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao. Duha ang patay samtang duha ang samdan nga pulos personahe og opisyal sa barangay human gipamusil sa Ligwasan Special Geographic Area o SGA Barm. Napalgang na bulit na sa igo sa mga bala kining minivan sa kadalanan sa barangay Kabasalan sa Ligwasan Special Geographic Area o SGA Barm pasado alas 12 sa hapon adlaw Martes. Apan makita ang nagbuyod na nga duha ka mga lalaking sakay nga wala na kinabuhi nga nailhang usa ka barangay secretary o usa ka barangay tanod sa maong barangay. Samtang laing duha ka mga lalaking sakay sab niini nga nailhan nga usa ka barangay treasurer o usa ka barangay kagawad ang padayong ginatambalan sa ospital human nasamdan sa pagpamusil. Matod sa Police Regional Office Bangsamoro Autonomous Region, pauli na ang mga biktima sakay sa maong minivan. Apan pag-abot sa lugar nga gikahitabuan, kalit silang gipamusil sa armadong grupo. Padayon ang investigasyon sa otoridad, lakip hot pursuit operation sa mga sospek. Ginasuta sab ang motibo sa krimen. Ginakuhan pagpahayag ang mga kabanay sa mga biktima, lakip na ang mga nasamdan. Una pa man ang nakatakdang trial ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte sa iyang kaso sa International Criminal Court, dunay pahayag nga gipagula ang usa ka Japanese non-government organization o NGO ngadto sa United Nations Human Rights Council.
Sa pahayag sa International Career Support Association nga gipadala ngadto sa 62nd session sa UN Human Rights Council, sukwahi sa International Human Rights ang padayong pagdetene sa 81 anyos nga si FPRRD. Gitumbok dinhi nga tumong matud pa sa Marcos administration nga gubaon ang politikal nga impluwensya sa pamilyang Duterte una ang 2028 presidential elections. Lakip sab sa gipahayag ang nagakahitabong aligasyong halapad nga korupsyon alang sa political coercion, kalapasan sa prinsipyo sa political neutrality ubo sa Rome Statute ug mga kalapasan sa international law. Busa mihangyo ang NGO sa UN Human Rights Council nga magpagula og deklarasyon nga nag-abiso batok sa paggamit sa ICC sa mga miyembrong nasod aron mangilabot sa kahilihukang politikal ug tawagan ang ICC nga ipatuman ang interim release kang FPRRD tungod sa kahintang sa iyang panglawas. TV ang GMA Regional TV. One Mindanao. First Lady Lisa Araneta Marcos may bisita kagahapong adlaw sa Cagayan de Oro City aron pangunahan ang paghatag og hinabang pinaagi sa Love for All Caravan nga programa sa iyang opisina. Adlawng Martes, personal nga bibisita sa Cagayan de Oro City si First Lady Lisa Araneta Marcos sa syudad. Gipasiugdahan niini ang laboratorio, konsulta at gamot para sa lahat o Love for All Caravan nga programa sa iyang opisina. Ang caravan gihimo sulod sa usa ka universidad sa syudad kung nasa nagkadaiyang medical assistance ug uban pang ayuda nga gipanghatag sa mga benepisyaryo. Sobra 1,500 ka mga Cagayanon ang nakabenepisyo sa maong caravan. Gawa sa mga serbisyong medikal, ana asab ang uban pang ahensya sa gobyerno nga naghatag og tabang sa mga benepisyaryo. Sa iyang mensahe, gitagaan og gibug-aton ni Marcos ang core mission sa caravan nga mao ang paghatag og pagtagad sa kalisdanan nga ginasagubang sa katawhan sa matag adlaw ug ang paghatag og tabang sa gobyerno. Formal nang napili sa International Criminal Court ang abogadong si Kate Gibson isip Associate Counsel ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte. Sumala sa ICC registry, gihangyo kini sa bagong lead counsel ni FPRRD nga si Peter Haynes niadtong May 18. Sumala sa Barristers Chamber kung asa associate si Gibson, si FPRRD ang ikaupat nga kliyente ni Gibson sa ICC. Nahimong abogado si Gibson sa Minister of Defense ug senador sa Democratic Republic of the Congo nga si John Pierre Bemba kung asa katrabaho niya si Haynes. Na-acquit si Bemba sa kasong war crimes ug crimes against humanity niadtong June 2018. Una nang giila sa ICC si Haynes isip lead counsel. Gipagawa sa ICC ang dokumento kung asa napili sa kanhi Pangulo si Haynes isip abogado niya. Lakip ang formal nga pagdawat ni Haynes sa posisyon. Labing unang Philippine Tarsier sa Bangsamoro Region nasiplatan sa Marogong, Lanao del Sur. Na-rescue sa mga residente sa Barangay Diragon, Marogong, Lanao del Sur ang usa ka juvenile male Philippine Tarsier nga anaa sulod sa Piyapayungan Mountain Range nga sulod sa National Greening Program Rehabilitation Site. Ang tarsier na rescue ni atong May 14 ug gilayong gi-turn over sa kapitan sa barangay. Sumala sa initial nga assessment sa mga otoridad nga nagpabiling himsog ang maong mananap. Kini matud pa ang labing unang tarsier nga nakita sa Kalasangan sa Lanao del Sur, busa gipanganlan nila kini og Dato A. Mangoda sa Kalasan o The Charming Prince of the Forest. Tungod niini mas gipakusgan pa karon sa mga environmental advocate ang mas hugot nga pagbantay sa Kalasangan aron mapreserba ang nahibiling wildlife species. Labi pa nga ang uban kanila endangered na. Mamahimo ninyo makita kini nga episode pag-usab ug uban pang lokal nga balita pinaagi sa pagbisita sa official website sa GMA Regional TV o bisitaha ang among official YouTube channel ug i-click ang subscribe button para sa pinakauling balita sa mga rehiyon. Ug mo kato ang mga uling balita sa Mindanao karong adlaw. Daghang salamat sa atong mga kapuso sa Mindanao nga nagalantaw kanamo ug sa atong mga kapuso abroad. Kami ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Walay gidapigan, walay giprotektahan, kani adto og karon, serbisyong tinuod lang.